Apan? Kinsa man din ipalit ani? Picture ka. Picture ka. Ibuat ka bang picture tanan. Isang kilo. Ay, hulotang. Salamat sa naghatag ton sa mga grasya panalangin, guys. 200 pasadag ko. Natag ni Doy Alan og ni Dainini. Daghan ang hatag, guys, oh. Kad asa riday. A few moments later. Diha na may bulinaw, guys. Nakapanabon sila paon. Mo ni nga gitabuan mo ko nila, guys, to na maon ko ani. Pangdag ko ang gipan-an ani, guys. Mo ni Sidya. Dagko kaya ni nga taga. Pasko lagi, guys. Doon na po nang hatag na mo, guys. Akong igsuon. Si Sinyang o si Junior, guys. Nang hatag po sila. Nagabot-abot ang grasya panalangin, guys. A few moments later. Pagka alas 12 ani, guys. Ni mata na mi ani. Ni mata na gamo ang Pangunit kayo mga bata, guys. Sila rin nangaon ani, guys, kay wa mo ko gutuma. Sila rin nangaon ani. Miro ramen Ay ma. Miro ramen. Uy. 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 Yan. Ma. Ma. Tara mana? Pasko. Dami biko rin napitaw. 4 megas na puno ang kawa, guys. Sako na ka ng kaon ni guys. Andlong Pasko, guys. Sayo sa kabuntagon. Malipayan lang gihapon. Ani tumod na si Aladdin, guys. Ambot og naaba ka na isda. Akong bana, guys, nanagat pod. Si Alex nanagat pod. Pero igora isuwa kang Alex, guys, kay bahaw man to. Bahaw to iyang isda. Bahaw to iyang paon. Mao nga gamay ra og isda, bahaw ang isda. Di naman to makadimaon ng istorya, oy. Wa pa diha gamong labasiro, wa pa diha. Shout out des ako mga anak. Ako mga anak nga nasduol og salayo. Shout out ninyo mga iha og iho. Og ingon man sa akong mga apo. Ang akong mga daghang apo, guys. Timaan nga napangag na taon taan ni kay daghan tag apo. Tiyaw kung apo, guys, 13 ka buok na, 12, 13. Kung wa ko masayop. Daghan ako uban, guys. Laman kay aho ning
Tina-tina na yung uba kay pugong sa edad. Mapo dyan pagmata na ho guys, gamuta-muta pa na akong mata. Isdaan baka ni nagluyaman. Baka po ni isda. Ada inggatan guys. Asa pa ni Papa Doy? Ayay, sabod. Pila ka bog inggatan nimo? Dagko day mong gipanan? Mo ba? 20 ka buok. Yati ra kuyawa gudron. 20 ka buok means duha. Ipamuhian. Hala na adyo di ay guys. Tagaan jud siya pinaskuhan ni Lord. Oh, naa. Ay, thank you Lord. Kaisda jud inta na hong anak na si Aladdin. Kaya na kung di kalaod. Kaya bibo-bibo mo sila gabi eh. Saan ka po to si Alvin, no? Nitabok di ay siya. Saan isda mo ana do? Kiyampaw. Wow. Timbangan mo ma. To ato gikuha ng Aladdin. Lambok ka manong. Duha dagko. Paldo. Ay, Wa na igawas og di gid masudlan. Makanigwas pa pa. Ay sus, Ginoo buhi pa man. Mazad. Yang mana? Siti. Pilay kad ana. Murag ko ana. City 1/4 matera og Report. ha? Di lagi kay Report man si Dana. na may kad ana. Tama pili ko naman na to. City 4 naman do. Ha? City 4. City 4. Ha? Oh, sige. Sige. Amron pong inon si Aladdin. Kuan man eh. Kapit man nimo. Hapit man nimo utso. City Utso man. Media. City Media na naman. Sige. City Media. Buyag, nasudlan ang targahong baldi. Ha? Lihag bagong ayay. Yang. Are na naman, are na. Are na nito kuan nito. Ana kuha niya doy. Kuanan man gud ni. Diingkisan ni. Sila may mo. Sulapin mo. Ha? Ipaminti nga 280. Okay ra gun. Okay ra gun.
Pagi dili mo sa ka? Saka man. Pila may? 150. Okay ra. Uy, sulupin ba? Mudahili man. Kuha siya silupin na to, Lex. Nasa lamisa ra, Lex. Lex, paliog sa Lex. Siang naman ko na. Handa si Ipin. Wala tan-aw ko. Ganito mo siya tan-aw na ituan. Ako mo dari timbangan ako kaya gabi hapon na rin taga ko daw ng lagat. Oh. Di ba ungot na tong timbangan? Uyog-uyog ako na ng timbangan doy. Ha? Uyog-uyog ba sig dugan mo gana tig wa kan? Okay, mo sibo mo ganito fortune. Support. Ah, imo na nagtestingan. Di kay gawas nato kay kaning manglabas, malkansi anja. Alim. Ah, tip. Ano pa day gamay day nindyo di ah. Ano may papa. Sig panawag lagi. City media ring ala na. Ina paldo. Paldo. Abante gamay do. Paldo. Naana si Bert, niabot na. Unan, bubon. Sahon. Ah, kanang kijampa? Og di na sunob gisa nga sa gulag. Sili, siling halang kas kay gluto na. Wa na ba nay tunok? Ay, kamot lang ang Kay murag na pa may tumoy. Asul man ko ding. Dila. Oh. 4-4 do. Sige. Di man iya kay jamo kay bulpen. Kari ka anang kuan. City 4. City media Oh, City Media. Matay, kuha sa kubulpen. Oh, pala sa lewe kay lewe ko palipat ba? Ayay. Jamo temo duko pag yapo no. Gagmay man sa aman. Tulo pud ka buhok do. 4-4 pag yadoan. Napay abreron. Tagaag pinaskuhan si Bert ni Lord. Ah, Ah, basta lao dagko kay dagko na monggog subaron. mamaara mo tayo, iksuon naman na. Di dagko rin naman. Dagkong kang manong. Mayaw na da. Kaluyan sa Ginoo. Ah. Way, gagmay di ay. Itong isuwa. Ano day? Sutan mo na. Agay. Ajaw pod. Ajaw pog dugaya. Wala mo tawagas. Wan, bisig mo kuha tos ante. Ang tilini? Nawag na pa to Oh, gabi na. dili na usa mako na. Oh. Tawagis sa. Ibili na ka mako. Wa ta kay ba lagi og kuan. Ikaw mo kay tawagan. Timbag ko na. Gitawagan na ko. Mamsa? Usang buok nga dako nang ipangita. O katunggaw kana. Kari na sa mako da. Okay, sudan ko na ni. Oh, ito ano na. Pila man na? Pungtan suro na kay sudan mo ni. 5 Kaya man eh. Size ba? Oh, awa ra. 5. Sing komedya Bert. Okay ra. Mahor jud. Ade ko. Appealing ko Sa sa ni. ni. Ah, 5 size? Ah, sige. Ayo ka sa kuha kay
5 sa. Nana din nandita katingog pangatanon di ay naa sa kuha ba? Ah, Mailhan sila nagkuha kay Pinagilog ka ma. wa gali ko magsaba Ma pinagilog ka ma. Ha? City Media imo doy. Ang timid yan, no? Basta nyo na 4 to. Makabot ula. Kano nong? Ha? Itumbang timbang ko may Kana mga Hanganin mo, kuha doon eh. 4 pagi. 3/4 so na. Duha ro. na 1/4. Duha. Ang mau ara po sila isda di ay. Iwang mo ka alam da. Nay Iwang na isa. nay nipis siya. Nangipit na. Iwang na Hindi, isa. pareho di oh. Kani kay gamay pero gamay siya pero Ah? Ah, Do. Ah, dada. Punto na. Do. Agay sabot yun ni ugma ba? Ha? Bit dito sa timbangan. Sabot yun ni ugma. Ha? No, tumuuban ako nimo. Kay Mino magahuwa. Ang pahon kay manglupad naman ini. ikaw to gapapaka-paka ko eh. Ha? Gapapaka-paka. Paka-paka. Paandar. Ano? Na gapapaka-paka ko. Pag minor siguro. Eh, gani. Asa man ikaw na maani ato. Tan-aw mo rin. Plan naman ni pag plan ni kag wapas papa niya. Gatan.